Bird. Kaluoy. Lupad na. Ibon may layang lumipad. Maibog na po ni si Inday. Wala man sad. Mura ra siyang nabasa. Then nanggahi iya mga balahibs. Ay, nabasa na. Nabasa. Dahil na siya. Gitugnaw ha. Gitugnaw. Wala na siya kalupad. Mulupad ba niingon na ni Goro no? Lupad na. Gitugnaw na eh. Uya, uy. Kina. Lipad na. Ibon ng may layang lumipad. Atubang kay tanawon. Nintingog siya. Nintingog siya. Ala, nintingog siya. Ala, nintingog siya. Nanawag siya siyang ka-friendship ever. Nabasa lang na siya. Tugnaw na. Gitugnaw.